Hi mga ka-Ronbel, kumusta? Ingon sila, basta mga mainito ng ulo, ihigop ra kuno nagsabaw, labi na, halang. Sige ko gunahuna og sinabawan nga native chicken, pero mga hiniktan man, wali native sa mua nga baligya, adto ra sa merkado, layo-layo gamay. O mag-chicken lang tadi native. Of course, unahon na to ang luya, dayon tanga. Pag humad sa tangad, igbukan na ilunod ang kapayas o ang chicken. Perfect. Unya na siya kapayas. Oh, inigbukan na ilunod itong kamunggay. Perfect na siya. Samtang nagbukal-bukal, imo na siyang lunuran og siling nga labuyo, nga tibuok. Pwede siya tulo ka buok or lima na ra nimo. Unya-unya na siya mo laton iniga, sukad na nimo. Sa dili pa tamukaon, ilailahon sa nato ang scientific name niya, Gallus gallus domesticus. Kaning chicken is an excellent low-calorie and low-fat source of high-quality protein that provides important nutrients throughout our lives from pregnancy through our later years. Perfect, kay gisagulan pud og malunggay. Ang English name niya horseradish niya, ang iyahang scientific name Moringa oleifera. Herbal medicine na siya for many cultures for hundreds of years, used to combat malnutrition. Daghan gini siya benepisyo mo ang mas maayo kada adlaw magsud-an og naay kamunggay. Kompleto rekados gid ni kay naay tangad, in English lemongrass or citronella. Ang scientific name niya kay Simbupogon citratus. Tangad kay one of the most popular plant in Brazil, used to treat nervous disorders and stomach problems. Makaayo gini ang tangad sa stomach ache, diarrhea, gas, bowel spasm, vomiting, fever, flu, headaches, and other pains. Super gana gid ni kay halang, plus napay pipino og lettuce. Enjoy your lunch, happy eating. Mao kay ang Ronbel Gams.